mga palaigit. Karon, kamo ra day kabalo mag-inom og tuba ha karon. Mangita mig tuba man eh. Ang tuwa na si Jen ko nauna na. Adto mi mangita mig tuba kay wa man may landang. So tuba ang among landang ron. Kay may kasulti pang Oo. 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 Sumok-sumok sa kalibunan, sa kalasangan, mangita og tuba. Pag magbalik na daw si Raisa dito sa lote. Oo. Wa may tuba, guys. Tira po nila ng baryo. Laing lugar na po din mato kung naa ba. Diba? Oo. Highway na may magituto ba mag-accident yan eh. Durayday. Tubot na may taas tulay. Mga durayday o duraydoy. Nakakita na dito ba guys? Apa guys, oh, dagan kayo tuba. Grabe ka dagan sa tuba guys, oh. Oh, dara, okay. Karon magbaha ang baso. Na ready na siyang tour. Ready to brom brom, skirt, zoom zoom.